Kagamhanan sa dakbayan sa Danao ni pasalig kamahatag og financial assistance sa mga apektadong stall owners tungod sa sunog sa Danao Public Market. Mabalik si Femari Dumabok sa report. Sayo ganihang buntag naabtan sa GMA-RTV Balitang Bisdak daplin sa kalsada at bang sa Danao City Fire Station ang lamesa sa mga manindahay o karning baboy. Dinhina sila naghiwa-hiwa og nagdisplay sa baligyang karni. Kinihuman na sunog ang publikong merkado sa syudad gabi. Mato di Ellen Jaime nga dulaan na sa 30 katuig ang ilang negosyo ug ang ilang mga iyaan aduna sa tindahan sa dry goods. Nasunugan man napanpadayon sila sa pagpaninda kay matud pa apektuhan usabang negosyo sa ilang mga suki. Ang sako kay duha sa kainihan. Sa akong mga iyaan ay bugasan, no? Bugasan. Nasay kainihan. Ubay-ubay jud ang looy kaayo diri dapit sa kuan. Bugasan og sa dry goods mga groceryhan bitaw og kanang mga sininaan. Para lang yun mahibaon gyapon nila nga naami diri nang display lang gyapon nga laban lang jud bisan pa man sa mga inani nga panghitabo. Si Jaime usa sa nanawagan sa kagamhanan sa Danao City nga unta mapangitaan dayon sila og luna nga temporaryong kapahimutangan. Nga kanang temporary lang unta nga ari lang usa may makapwesto ba. Makabutang mig tent bisan ingon ani nila mga lamisa ingon ana ba nga naalan jud mi panginabuhian matag adlaw ba kay lisod masad nga mahunong sad ang amo ang pangita. Ingon ani usabang panawagan sa ubang manindahay. Samtang ang labasirang sud na sa 30 katuig ni hangyo nga tugutan silang makuha sud sa merkado ang kapin sa 50 ka kilong stock nga isda aron ila pang mapahimuslan. Naghanay mga 100 kilos ka to. Ako may nag-ayos sa ato nga akong taba nga makuha lang unta ba. Na ako gibayrang lamas sa dito niya na apil ra gid kasunog. Ang lamas katong Bombay ba? Bombay bahlo ya. Okay, taw mi minangkat ba ni namo ma'am. Mato sa tigpamaba sa Danao City Government Michelle Mondego nga ang wet o pine tree section wala ra kayo mapiktuhi sa sunog. Kung mahuman ang overhauling sa kabumbiruhan, mahimo nilang makuha ang nakastak nilang baligya. Apan wa sa gyud unay gitugutan nga subling makabaligya sa merkado. Samtang usa ka emergency meeting ang gipatawag ni Danao City Mayor Ramon Durano III tali sa mga department heads sa City Hall ug sa mga section head sa mga mamaligyaay sa merkado. Ilang gituki ang temporaryong kapahimutangan sa mga manindahay. Ug matod sa mayor nga dunay 10 milyones pesos gikan sa ilang disaster fund nga pwedeng kakuhaan og hinabang pinansyal alang sa mga apektado. Puwira anang sa syudad. Kay bawo ko nga dunay mga membro ninyo dinhi sa bakod katong accident. So do na maka-avail mo adto sa katong fire, no? Do na mo adto. Ug wa ko masayop do na toy mga 5,000. Samtang gipanawagan ni Durano sa kabumbiruhan nga palapdan pang ilang pakisusi sa hinungdan sa sunog ug gipangitaan og paagi nga di kini mahitabo pag-usab. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.